Ang atong topic karon mao kining Sabat o pagsimba. Kay para makasabot kita kung unsa ang buot ipasabot niini. So unsa man ning Sabat? Kining Sabat sa Hebro Shabbat. Nga ang buot ipasabot niini rest or cease. So unsa ning Sabat? Rest pahulay, cease kon hunong. So dili bot ipasabot nga pag moingon tag Shabbat, ang meaning dayon Saturday sa atong kalendaryo. Ang Shabbat meaning rest and cease. Dayon ang usa sa magamiton sa laing tinuohan nga ilang i-connect kining gisgutang Sabat. Ang ilang gamiton nga mga bersikulo mao kining Henesis Kapitulo 2 bersikulo 1 ug 3. Mao ni ang usa sa ilang gamiton nga ilang i-emphasize nga gikinahanglan gyud ang observe niining maong adlaw. Mo ning atong mabasa. Nahuman sa pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug bipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipadalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw o gibalaan niya kini kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat o mipahulay siya gikan sa tanan niyang buhat. Kini nga bersikulo nagpahinomdom ni sa gitawag creation period. Nga sa creation, kung atong basahon ang chapter 1, dunay unang adlaw, ikaduhang adlaw, hangtod sa ikaunom nga adlaw nga pagpamuhat sa Ginoo. Pila ka adlaw ang Ginoo nagbuhat? Unom. Kay sa ikapitong adlaw nahuman naman siya sa pagpamuhat, di mihunong na siya o mipahulay na siya o iyang gibalaan, gipanalanginan ang ikapitong adlaw human sa iyang paglalang sa tanan nga mga butang. Dayon moingon dayon ang mga Seventh Adventist nga kini konong gitawag nga ikapitong adlaw ato ni butang days no. So kining ikapitong adlaw mao to ang giingon nga ang Ginoo mipahulay o mihunong sa iyang unom ka adlaw nga pagpamuhat sa tanang butang. Dayon ang mga Sabadista miingon sila nga kining ikapitong adlaw mao kuno ni ang Saturday. Kay Saturday man ang ilang pagsimba. Tinuod ba nga ang ikapitong adlaw diha sa creation Saturday sa atong kalendaryo? Ang tubag dili. Kay during creation period kining giingon nga unang adlaw hangtod sa ikaunom nga adlaw sa pagpamuhat sa Ginoo, wala pa may kalendaryo niining panahona. Wala pa'y kalendaryo. So how comes nga moingon kita nga kining ikapitong adlaw maone ang Saturday sa kalendaryo? Nga wala pa may kalendaryo sa pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan ug wala ang Ginoo naghimog kalendaryo. Klarohon tani. Wa gyud ang Dios nag-imbento kalendaryo. Mao nang insert kanang mga days sa Henesis dili kana matumbok nato nga mauban na ang Saturday sa atong kalendaryo. Ngano man unsa may base sa pag-ihapon kalendaryo? Ang tubag Henesis 1:14 mao na ang basihan sa pagtimaan og mga panahon. Kay ang kalendaryo na imbento na
aron nga timan-an ang matag panghitabo sa panahon. Mao nang pagkatao nato, ako natao man ko Agosto 30. Di matiman-an kanos ako natao kaysa akong pagkatao na may existing kalendar. Di ba? Pero ni adtong panahon nga wa pay kalendaryo, wa pay existing kalendar, dili nato pwede tumbukon ng ikapitong adlaw sa creation sa Saturday. In the sense, wa pay kalendaryo nga nag-exist. Na gets niyo akong point? Karon, giunsa man pag-imbento sa kalendaryo. Ang kalendaryo na mugna sa tuyo aron sa pagtimaan sa panahon. Karon, unsa man ang basihan sa pagtimaan og makatuigan og panahon. Ang tubag mao ni Henesis 1:14. Mo ning atong mabasa. Unya miingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa mga mahinungdanong panahon. Sa ato pa ang Ginoo nagmugna og kahimanan aron nga mahimong basihanan sa pagmugna og pagtimaan sa panahon. Unsa man hayag na siya nga mag-iwag kanang atong adlaw, kanang ato makita ba kanos aman na gihimo sa Ginoo. Versikulo 19, kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Sa ato pa sa ikaupat nga adlaw sa creation dinhi paghihimo ang sun. Dinhi sa unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, wala pa na adlaw nga nisubang. Kana mga adlaw nato na makita ba? Diha na nagihimo sa Ginoo sa ikaupat ka adlaw sa iyang paglalang. Ang pangutana, nganong Brad Paul naghisgot naman og unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, nga ikaupat ka adlaw paman gihimong adlaw? Ang tubag maone, pagsulat sa writer sa Henesis, pagsugod yun niyang sulat, Henesis 1:1, maingon man siya, sa sinugdan, gihimo sa Dios ang langit o yuta. Naghisgot man siya beginning, maunang to accommodate sa iyang reader, kinahanglan siya mutimaan, asa siya musugod. Di ba? Sa ato pa, kanang pag-ingon, unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, that is accommodation. Kay naghisgot man siya pagsugod. Di man ka makasugod, kunwa po kay sugdan. Sama ining, nganong maabot ay kapito. Sa ato pa, na ikaunom, patras sa unang adlaw. So kining unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, accommodated na siya. Wa gyud nag-exist nga adlaw ini nga mga adlaw nga hisgutan. Dito na sa ikaupat nga adlaw nga matod pa sa 1:14, kining adlaw nga sun kanang mosidlak sa kabuntagon mauna na ang gamiton nga kahimanan sa pagtimaan sa mga tuig o sa mga panahon. Pagsubang sa adlaw, pagsalop sa adlaw, sa mga Hudiyo, usa na ka adlaw. Kang ilang usa ka adlaw, dili 24 oras. Asa na mabasa? Juan, Kapitulo 11, versikulo 9. Mingon ang atong Ginoo. Si Jesus mingon, may 12 katakna ang usa ka adlaw, dili ba? Pila ka takna o oras ang ilang usa ka adlaw? 12 ra ka oras. 12 ra ka oras ng ilang usa ka adlaw. Mo nay one day. Magsugod na sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop. Whereas sa ato ang ilang adlaw from sunrise to sunset. Sundown. 6 to 60 siya.
So ang ila 12 oras ang usa ka adlaw gikan sa pagsubang ngadto sa pagsalop. Whereas sa ato ang atong usa ka adlaw 24 oras. Sa mga Hudiyo alas 6:01, for example, alas 6:01. Sa ila na Lunes na. Pero ang Lunes nato sa alas 12:01 pa sa human sa midnight. Di ba? So mo ang managlahi nga pag-ihap sa panahon diha sa managlahi nga kalendaryo. So mobalik ko sa atong gisgutan. So dinhi na sa ikaapat nga adlaw namugna ang adlaw nga maoy magtimaan sa panahon. So dili mo takdo nga ang ikapito Saturday. Di ba? Kung atong himuong equivalent nga ibutang nato nga diha na ta magbase dayon mo akomodita kalendaryo, so dili matakdo nga ikapito Saturday. Ibutang nato lang tinambanon. So naa ang unang adlaw. Unsa may unang adlaw sa tong kalendaryo karon? Domingo. So ibutang nato ni Domingo, Lunes, Martes, so dili Sabado. Kung ato lang nang tinambanon nga di gyud posible nga kining ikapito dire mao nang Saturday sa atong kalendaryo, in the sense nga wala pay adlaw sa una, ikaduha ug ikatulo. Kanos aman gihimo ang tao dinhi sa ikaunom. Sa ikaunom ka adlaw gihimo ang tao. Sa ato pa pagka ikapito unsa man ni sa tao? Mao nang unang adlaw sa tao. Di ba? Kay gibuhat sa Ginoo ang tao ikaunom ang adlaw. Sa ato pa, kung ato ning sabton nga literal nga 6 days sama sa pagsabot sa mga Sabadista, buti pa sabot nga kay ang tao gimugna man sa ikaunom nga adlaw, sa ato pa ang ikapito ka adlaw ang unang adlaw sa tao. Kung moingon sila ng ikapito Sabado, unsa may unang adlaw sa tao? Domingo man ang atong adlaw sa kalendaryo. Kung ato i-accommodate sa atong kalendaryo. So mahagbong nga ang ikapitong adlaw nga ilang gituohan nga Sabado sa Dios mao na ang Domingo sa tao. Kung atong sundan ang ilang logic. So in short, dili Sabado, dili Saturday ang ikapito nga adlaw. Kay wa palagi kalendaryo na exist. Ang pangutana maune, kanos aman ang kalendaryo namugna? Kani adto daghang kalendaryo. Naay gitawag Egyptian calendar. Egyptian. Naay gitawag Babylonian. So mo nang makalendaryo kaniadto. Si Moises ang gituuhan sa mga scholars nga maoy nagsulat sa Henesis. Kini bang Henesis mga unang adlaw naghimo ang Ginoo, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikapito, ipahulay siya. Ang nagsuwat ana ang gituuhan sa mga Bible scholars nga ang writer mao si Moises. Mao bitaw na gitawag nga Pentateuch, Torah sa mga Hudiyo. Ang writer ana gi-attribute na ngadto kang Moises. Grante nga si Moises ang nagsulat sa Henesis. Sa wala pa matao si Moises nga writer ining nga Henesis, niining pagsaysay ining nga account na anay existing calendar. Klarohon na to ha. Sa iyang gisulat nga period of creation wala pa existing calendar. Pero sa dihang gisulat na niya kana na anay existing calendar. Nagis niyo ko poet? Ang Genesis nasulat na sumala sa mga uban nga mga scholars 1500 BC. So mao ni ang gituuhan nga mao ni ang tuig more or less tuig sa pagsulat sa Henesis
nga gisulat ni Moises nga unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikaunom nagbuhat ang Ginoo, ikapito mipahulay. So nasulat na around 1500 BC. Ang pangutana, naa na may existing kalendar sa wa pa masulat ang Henesis, wa pa matao si Moises, naa na may existing kalendar. Unsa man nga kalendaryo ni? Una, Egyptian calendar. Ang Egyptian calendar walay simana. Wala sila'y 7 days, 1 week cycle. Tapos kining Egypt, diha man ni si Moises nagdako. Diha po siya na-educate sa Egypt. Pero ang problema, kay ang Egypt, wala sila'y kalendaryo nga 7 days, 1 week cycle. Ang ila, itawag nga decade. Decade. Dili week ila. Unsa man ning decade? Sa may decade? Murag ang ilang semana na 10 ka adlaw. Ang ilang isa ka buwan 3 decades. So ang ilang 1 month is divided into 3 decades. Tag 3 katag na 10. So mao na ang sa Egyptian calendar. Unsa mang kalendaryo ang nag-imbento og 7 days 1 week cycle? Ang Babylonian. Ang Babylonian pagan, wa man sila makaila Ginoo. Sila ang nag-imbento og kalendaryo nga dunay 7 days 1 week cycle. So si Moises, pagsuwat niya dinhi sa Henesis, naa na existing kalendar. So sa paghisgot niya og unang adlaw daon sa ikapito ka adlaw, dili siya pwedeng mogamit og Egyptian kalendar. Kay wala may 7 days 1 week cycle ang Egyptian kalendar. So asa man siya mukuha aron nga tamdanan sa ilang pag-observe og Sabat nga ikapitong adlaw. Dinhi siya mokuha sa pagan Babylonian calendar. Mao nga nahimo nga kining iyang sinulat gi-accommodate lang dinhi sa Babylonian pagan calendar nga nag-exist sa ilang panahon. Sa ato pa kanang pagpahuhay sa mga Hudiyo, wala gyud na mo takdo dinhi sa giingon nga kanusa ni pahuhay ang Ginoo, kundili gi-accommodate lang na ni Moises sa mga Hudiyo sa ilang existing calendar nga available sa ilang panahon. In short, accommodation ra gyud. Gi-accommodate ra ba sa ilang existing calendar. Dayon mo-accuse sila sa Katoliko nga kita kuno gikan sa mga pagano kuning atong pagtulunan. Samot na sila. Kaya ang ilang pag-observe og Sabat nga Saturday gi-accommodate ra pod sa pagan nga kalendaryo. So meaning accommodated na. Karon ang pangutana, kanus aman ang mga Hudiyo nag-observe og gitawag 7th day Sabbath. Ug unsa may ilang basihan, asa man sila misugod dinhi nga nakasangko sila ikapitong adlaw. Tubagon nato na. Dinhi sa Exodus. So may giingon dinhi. Ang Ginoo, Exodus 16:4 hangtod 5, kama 24 hangtod sa 26. So may giingon din ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan akog pagkaon alang kaninyong tanan. So mo na tong mana nga gipaulan sa Ginoo. Adlaw-adlaw kinahanglan manggawas ang mga tao aron magpanigom og igo lamang niadtong adlaw. So kada adlaw magpaulan ang Ginoo og mana.
Niining pagiha kasulayan ko sila aron motuman sila sa kasuguan nga akong gihatag kanila. Sa ikaunom ka adlaw kinahanglang dobliho nila ang naandan gidaghanon sa pagkaon nga ilang tigumon aron andamon. So pagpaulan sa Ginoo og mana sa ikaunom nga adlaw sa iyang pagpaulan, gisugo ang mga Hudiyo nga dobliho nilang ilang kuhaon. Kay ugma, di na sila manguha og mana. Meaning, mupahuway na sila pagkaugma. Mahuman na ang ilang, wa na po'y mana nga muulan ugma. Kaya unsa man dahil pagkaugma? 24, hantod 26. Sumala sa gisugo ni Moises ang salin gitaguan nila alang sa sunod nga adlaw, apan wala kini madaot og wala ulura. Si Moises mingon, kan-a kini karong adlawa, kay karon adlaw sa pahulay nagigahin alang sa Ginoo, og dili ka makita og makaon dito sa gawas. 26, magtigom kamo niini sulod sa unom ka adlaw, apan sa ikapito ka adlaw mong adlaw sa pahulay wala kamoy makuha. Ang pangutana, asa daay may base si Moises nga nakasangko sila 7 ka adlaw? Kadtong pag-ulan sa mana. Ang mana adlaw-adlaw nga magpaulan ng Ginoo. So gikan sa pag-ulan ni antong mana, mukaon sila og unom ka adlaw, manguha sila og mana kada adlaw. Sa ikaunom ka adlaw, magtipig sila og mana nga ilang makonsume sunod nga adlaw, kay ugmang adlawa mauna ang ikapito nga adlaw. So meaning ang pagsugod di ay nganong ni sangkog ikapito kay naay kasaysayan og panghitabo asa sila mosugod pag-ihap. Nisugod sila pag-ihap ni adtong unom ka adlaw nga pag-ulan og mana, ug nakaabot sila sa ikapitong adlaw nga ilang gi-recognize nga adlaw igpapahulay kon Sabat. Dayon paghitabo naman na. Ang paghitabo kinahanglan man timan-an sa kalendaryo. Dayon ang existing kalendaryo man sa Babylonia. Mauna nga nahitabo nga ang 7th day Shabbat sa mga Hudiyo sa panahon ni Moises gi-accommodate sa pagan existing kalendar nga dunay 7 days 1 week cycle, instead nga mobase sila sa Egyptian nga walay 1 week 7 days system sa ilang kalendaryo. Nasabtan ko ninyo? Nagis niyo akong point? So ang masabadista mo ingon nga kining pag-observe og Sabat matod nila gibase sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa 10. Hinumdume ang adlaw nga igpapahulay og ilha kini nga balaan. Nagsugo ang Ginoo nga ang iyang katawhan sa Israel maghandom sila og adlaw sa pahulay, gitawag day of rest, sa Hebro Shabbat. Magtrabaho kamo, pero asa man tamo base ining moabot tag ikapito? Matod sa bersikulo 10, magtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw, og sa ikapitong adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay. Ang pangutana, asa man ta mosugod kon moihap ta ikapito? Kaysa ako nang giingon, di ta makaabot o ikapito kung wa tay basihan nga una. Muli sa ta count ikapito, kay ta mosugod og 1 to 3 hangtod sa 6. Before ka makaabot sa 7, automatically nga dunay nag-una nga mga days. Ang pangutana dinhi sa 10 commandments, nganong nakaabot man sila ni anang giingon ikapitong adlaw, asa man sila ana nagsugod?
Iklaro ba ya sa sugo sa Ginoo? Magtrabaho ka ug unom ka adlaw. Sa ato ba, dili ka pwedeng mapahuway sa ikapito kung wa kay unom ka adlaw nga trabaho. Trabaho sa unom ka adlaw. Adi sir ka mapahuway. Karon si Adan ni trabaho di ay. Si Adan ika-unom nga adlaw gibuhat. Pagkaugma ikapitong adlaw mao na ang gitawag nga pahulay sa Ginoo. Buti pasabot ang unang adlaw ni Adan ang ikapitong nga pahulay wa siya mo trabaho, mi pahuway sa ditso. Whereas ang sugo nag-ingon magtrabaho ka. Sa ato pa kanang 10 commandments dili applicable kang Adan. Kay wa man siya magtrabaho, ditso man siya pahuway. Ako niya kong puwet. Ang pangutana, giunsa man sa mga Sabadista nga Saturday man ang ilang Sabat. Mao nang gihimo sa mga Sabadista. Paminawa ko rin ha, naon sa pagkahitaboa nga kining 10 commandments na himong Saturday nila. Ane? Mubasa silang bersikulo. Basahon sa nga bersikulo ha. Ako ni balikon para magkasabot mo. Magtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan sa ikapito mao ang adlaw igpapahulay. Pag human nilag basa ini, tan-aw daw sila kalendaryo. Uy, ikapito man ang Saturday. Gibiyaan nila ang Bible. Miditso kalendaryo sa mapagano. Nag-ingon ba ang natong nabasa? Magtrabaho kamo sa unom ka adlaw apan sa ikapitong adlaw sa kalendaryo sa semana. Nag-ingon wala? Ngano ba ito mga kalendaryo? Uma nag-ingon din Kitang magkatoliko, ilat ang tumutumuan nga nagdugang-dugang sa Bible. Ngano mo direct man ka kalendaryo nga wa man mag-ingon ang mabasa nga magtrabaho ka sa unom ka adlaw. Mopahulay ka sa ikapitong adlaw sa semana sa kalendaryo. Wa man mag-ingon din nganong meditso mga kalendaryo sa pagano. Lami kasab-an ni mga Sabadista ba? Wa mag-ingon ang Bible. Ang konteksto din sa Bible nga ang ikapitong adlaw di na moabot kung way 6 days, 6 working days. Sa ato pa, mo start sa working days. At desir ta mo abot sa ikapito. Ang pangutana, unsa man ang working days, i-contextualize nato ang balaod kay wa man mag-ingon din nga ikapitong adlaw sa semana sa kalendaryo. Wa man nag-ingon. Kamura may nagbut-buot mga Sabadista. Pagbasa dito kalendaryo sa pagano. Inyong gipunan ang balaod sa Bible. Ang giingon sa Bible, trabaho ug unom ka adlaw. Human sa imong 6 days working, mao pang ikapito. Ang pangutana, kanos aman ito sa trabaho? Kanos aman mag-start ang working day? Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ang 6 working days mag-start sa Lunes, mahuman sa Sabado, unsa may kapito. Domingo, di sakto ang Katoliko. Kita ang nakatuman kung atong i-contextualize ang balaod sa Ginoo. Nasayop ang mga Sabadista kay wa mag-ingon ang Bible nga magpahulay mo sa ikapitong adlaw sa semana sa kalendaryo. Sila ra nagbot-buot nga pag humagbasa mutan-aw dayog kalendaryo sa pagano. Dahil kita akusahan, nakita ko no ang nagbase sa pagano nga sila man ang nagbisa pigan. Ang pangutana maune. Ingon dahil ang mga Sabadista, dili manggod brad, kay kami manggod, nagbantay mi sa adlaw ikapito, kay paghandom man namo, gihandom man namo brad, kadtong paglalang sa Ginoo sa kalibutan, nga Ginoo unom ka adlaw nga mibuhat,
Gikan sa unang adlaw hantod sa ikaunom, mipahuway sa ikapito. Mao nga kami pod mopahuway pod mi sa ikapito. Wa matay problema ana. Kay kami mipahuway sa ikapito. Pero among pagpahuway ikapito human sa 6 days working days. Ang sayo pila maone kay kalendaryo lagi ilang gibasihan sa pagano. Whereas dili kay wa nag-ingon ang Bible. I-contextualize lang nato. Kay kining balaod sa Ginoo ni Nehemias 8:8 basahon man og sabton. So ngano man nga karon ang mga Hudiyo ang ilang Shabbat Saturday man. O nganong kitang mga Kristiyanos ang atong rest day matod sa atong CCC. CCC number 2175. Sunday fulfillment of the Sabbath. Up to asa nito basahon? Hangtod ni sa from 2168 up to 2195. So mo na nahisgot nga ang Sunday maong rest day sa mga Kristiyanos. So meaning ang atong adlaw nga mapahulay ta Domingo. So nganong Domingo man, nganong lahi man ta sa mga Hudiyo nga Saturday man ang ila, nganong Sunday man ta. So mo na atong i-resolve karon. Ang mga Hudiyo nganong ang ila Saturday. Deuteronomio 5:15 mo na ang rason nganong ang ilang pag-celebrate gitawag Sabado sa mga Hudiyo. Deuteronomio 5:15. Hinumdumin ninyo nga mga ulipon kamo didto sa Ehipto. Gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios pinaagi sa iyang dakong gahom. Tungod niini, unsay rason di ay? Tungod niini gisugo ko kamo nga magtamod sa adlawng igpapahulay. Unsa dang essence? Unsa ang essence? Nganong ang mga Hudiyo magbantay sila sa adlawng igpapahulay? Unsa dang ilang basis? Sa unsa di ay nakaangkor? Aron hinumduman ang ilang kaluwasan sa ilang pagkahigawas gikan sa ilang pagkaulipon sa Ehipto. Busa ang mga Hudiyo obligado sila nga magtamod og Sabat to remember sa liberation o kagawasan nga ilang naangkon sa pagluwas sa Ginoo nila sa pagkaulipon sa Egypt. Ang pangutana, mo kontra bata sa mga Hudiyo kung mag-celebrate sila og sa Saturday as remembrance sa ilang salvation? Dili. Dili gud nato sila pwedeng kontra ngano man. Ila man ang experience. Ila man ang kasaysayan sa kaluwasan. Dayon ang Ginoo, gusto man sa Ginoo nga ang kaluwasan hinumduman. Mao na nga ang mga Hudiyo kung atong basahon ang Deuteronomio 5:20-21 mao kining atong mabasa. Sa umaabot nga panahon kung mangutanang inyong mga anak kung nganong nagsugo kanato ang Ginoo nga atong Dios sa pagtuman ni ining tanang balaod including ang Sabat. Kung mangutana daw ang kaliwatan sa Israel kung nganong mag-Shabbat man sila, mao ni ang rason. Ingna sila, ulipon kami kaniadto sa hari sa Ehipto apan giluwas kami sa Ginoo. Mo'y hinungdan nga handumon namo kini. Unsa day? Unsa day ang intensyon sa Ginoo nganong ang napulo ka sugo nalakip diha ang paghandom og Sabat or Shabbat sa mga Hudiyo
aron di ay sa paghandom nga dili kalimtan sa ilang kaliwatan ang nangaging kasaysayan sa pagluwas kanila sa Ginoo. Di sila makalimot nga naulipon sila sa Egypt ug salamat sa Ginoo karong adlaw gihandom nato kadto maong kaluwasan mo nang sa daghang katuigan nagrejoice sila, nag-celebrate sila ni ining maong kaluwasan. So ang essence dahil sa Sabat is to remember aron nga di makalimot labason og handumon sa tanan nga kapanahunan. Mo nang dili ta pwedeng mo again sa Mahudiyo nga until now nag-celebrate sila sa Sabat in remembrance sa kaluwasan sa ilang nasod gikan sa pagkaulipon ngadto sa nasod sa Ehipto. Apan kitang mga Kristiyanos kadtong Sabat didto sa Old Testament doon na to'y gilandungan. Morning sa atong sisisi. Fulfillment. So din hita sa fulfillment. Gitawag ka na ni San Pablo sa Colosas 2:16 hangtod 17. Nganong managlahi ang atong rest day nila. Morning, magsugod na taini og aginod ngadto sa maong pangutana. Colosas 2:16 ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon. Sa Kristiyano sa niya, diyan nito sa Kristiyano sa nga panahon. Diyan na ng mga Kristiyanos. Ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa adlaw nga mga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw igpapahulay kining tanan landong lamang kung anino sa mga butang o maabot apan ang katumanan mao si Kristo. Sa ato pagkadto di ang Sabat kadto di ang rest sa Old Testament landong lang di ay kadto sa katinuoran. Ang katumanan di ay ni ana mao si Kristo. So mao kita mga Kristiyanos dili ta pwedeng mo focus sa Old Testament kay anino raman to. Grabe to maglakaw ka na kay anino, di ba? Mika, nagsusul man ako anino. Kanang mga bata, kanang makuyawan ng mga bata na first time nakita sila anino, madlok sila. Malisag mga bata. Kanang first time sila nakita anino, kay kung magdagan sunod man ang anino. Ang anino dili mao ikaw. Ang anino mao ang landong sa imong pagkaikaw, pero ang anino dili mao ikaw. So kadtong Sabat sa Old Testament, anino lang to. Kinsa man ang gianinuhan ni adto, maong reality. Kinsa man? Si Kristo. Sa New Testament naghisgot din sa Hebrew 4:1. Ingon din samtang nagpadayon ang saad sa Dios sa pagpakasulod diha sa pahulay magmatngon kita nga walay usa kanato nga mapakyas sa pagdawat ni ining maong kapahulayan. Unsa daw? Dinhi sa Old Testament naghisgot sa pagpakasulod ngadto sa tinuod nga kapahulayan. Si San Pablo miingon kadto mga masupilon sa Old Testament wala gyud sila makasulod sa tinuod nga kapahulayan. Ang pangutana, kinsa man ang tinuod nga Sabat, kinsa man ang tinuod nga diha ta makapahulay. Kaya mga Sabadista, Sabado para ba mapahulay? Kung kapuyon sila, maghuwat pa sila Sabado, kaya dito pa sila mapahuway. Way problema ng pahuway. Bisan karon kapuyon mo unyang udto pa mahuway mo. Kita ang magbuot kung gusto tang mapahuway, pero naay tinuod nga kapahuwayan. Dili to mao ang Sabat sa Old Testament. Unsa daw? Saad nga makasulod ta sa tinuod nga kapahulayan. Kinsa man ni siya? Basahon nato ang Old Testament prophecy. Salmo 118.
O sa may giingon din 118, 20 hangtod sa 24. Kini ang ganghaan sa Ginoo. Dili ka pwede mo sulod pag way ganghaan. Di ba? Pag mo yung mo sulod sa kapahulayan, naagyoy ganghaan nga imong sudlan. Di ba? Kini ang ganghaan sa Ginoo. Ang matarong lamang ang makasulod ni ini. Pasalamatan ko ikaw kay gitubag o giluwas mo ako. Ang bato. Unsa daw? Kini ang ganghaan. Kinsa ang ganghaan? 22. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay hinungdan, nahimo hinuong labing importanteng bato. Kinsa man tubagon nato sa Buhat 4:11. Kinsa man tong bato nga gisalikway nga maoto ang ganghaan nga diin kita mosulod. Buhat 4:11. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan. So kadtong gibasa nako sa Salmo 118 nga bag-o lang nga mao ang ganghaan nga maong bato, matod ni sa mga apostol, si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan sa pag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyo mga magtutukod og ay nahimo hinuon nga labing mahinungdanong bato. So in short, katong gibasa nato sa Salmo 118, balikon nako, kini ang ganghaan sa Ginoo, ang matarong lamang ang makasulod ni ini. Kinsa siya? Ang bato nga gisalikway, dili si bato nga senador nga nakadaog. Ang bato nga gisalikway sa magtutukod kay walay hinungdan, nahimo hinuon nga labing importanteng bato, si Kristo ni. 23-24. Buhat kini sa Ginoo og katingalahan kaayo, mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Ginoo kanato, maglipay og magmaya kita niini. Sa ato pa naadi ay bag-ong adlaw nga gihimo sa Ginoo. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Unsa maning adlaw? Nga kini nga adlaw related sa bato nga si Kristo. Ang manluluwas, miingon ang balang kasulatan, mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Ginoo nato, dili itong paggawas o kaluwasan sa Egypt, kundili ang kaluwasan nga gipabuhagay sa Ginoo. Mauna ang hinumduman sa mga Kristiyanos, dili na ta magsyabat in remembrance sa pagkaliberate sa Egypt, kundili ang handumo na sa may luwas sa Ginoo, ang kaluwasan na nagihimo sa Ginoo. Og miingon ang kasulatan, mauni ang adlaw nga maghandom ta sa atong kaluwasan, mao nang lahi na ang atong remembrance as Christian. Nakapokus na ta kang Kristo. So sakto ang Kolosas nga kadto di ang igpapahulay landong lang ug ang katumanan di ay niadto, mao si Kristo. Palakpakan nato ang Ginoo. Unsa si Kristo? Ganghaan. Miangkon ba si Kristo nga siyang ganghaan? Juan kapitulo 10 versikulo 7 o ngadto sa 9. Busa miingon si Jesus, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Versikulo 9, ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas. Kinsa di ay ang pultahan? Ang saan nga makasulod kita ngadto sa tinuod nga kapahulayan, si Kristo di ay ang ganghaan nga kitang mga Kristiyanos musulod sa bag-o nga natag sa pagpahulay diha ni Kristo, kay si Kristo ang tinuod nga Syabat. Makapahulay kita kang Kristo o giangko na ni Jesus nga siya ang tinuod nga kapahulayan sa atong kalag. Mateo kapitulo 11 versikulo 28 sa magiingon sa Ginoo, duol kamo kanako
kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong palasanon o papahulayon ko kamo. Ang pangutana, kinsa di ay ang tinuod nga Sabat? Si Kristo. Diha lang kang Kristo tinuod nga makapahulay ang atong kalag. Mao bitaw si San Agustin miingon, our hearts are restless until they rest in you. Ang atong kalag wa mahimutang nabalisa hangtod nga makabaton kita og tinuod nga kapahulayan sa pagpauraray nato diha sa dughan sa Ginoo. Salamat nga kitang mga Kristiyanos nga Katoliko miduol kang Kristo nga mao ang tinuod nga kapahulayan sa atong kalag. Dili kay mapahulay ta og Saturday nga sa mga paganong kalendaryo agihimo sa mga Sabadista, wa gyud sila makapahuway hangtod karon kay gikapoy pa sila. Pero kita, salamat ni anak kita sa sakramento sa Eucharistia, ato nang makalawat si Kristo, makabaton kita og tinuod nga Sabat kang Kristo, kay siya lang ang tinuod nga makahatag og kapahulayan sa ato makalag ay kapuyan sa sala o maproblema sa kinabuhi. Munang salamat sa Ginoo ni anata sa tinuod nga Sabat. Duol kamo kanako. Pero wa gyud mang duol ang mga Sabadista. Nagpalayo sila kay didto lagi sila sa pagan Babylonian calendar nga Saturday. Pero kita ni anata kang Kristo, salamat sa Ginoo, makapahuway na kita pinaagi sa atong pagdangop sa Ginoo sa Eucharistia. Palakpakan ang Ginoo. So sa ato pa na ay bagong adlaw. Balik ko na ko ang Salmo. Mao kini Salmo 118:24. Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Ginoo kanato, maglipay og magmaya kita. Sa mga Hudiyo, ang ilang adlaw ang gipili sa ilang paghandom, sa ilang pagluwas, accommodated by Babylonian pagan calendar. Pero kita, sa dihang giluwas kita ni Kristo, naanay existing kalendar. Mao nang kalahian sa mga celebration sa mga Old Testament. Kang ilang beses wa pay kalendaryo. Mao na nagsalimuang na sila asay accommodate. Wa pa may existing kalendar ning pag unay, kaduhay, katuloy, kapito. Wa pa may tao gani ini. Wa pa maghimo ang nagbubuhat sa kalibutan og kalendaryo. Maunang ang mga Hudiyo gi-accommodate na lang sa pagan calendar. Pero lahi ning atong kaluwasan. Kay si Jesus mianhi sa kalibutan, miluwas nato na anay existing calendar. Maunang di gyud pwede magtumo-tumo ta. Ang pangutana, unsa man ang culmination day sa atong celebration in terms of kaluwasan? Dili ta mo celebrate og Biyernes as day of remembrance sa salvation. Nga naman, ang Biyernes mao man ang pagkamatay sa Ginoo. Dili po ta mo celebrate og Saturday. Kay gilubong man ang Ginoo to sa sepulcher. Ikaw daw imong parente, gihaya. Maglipay-lipay dahi ka, mag-enjoy dahi ka. Kitang mga Kristiyanos, kanus aman taga maglipay, mato sa Salmo. Balik ko akong Salmo. Jadi din posible nga Biyernes, Sabado ning atong paglipay-lipay sa kaluwasan. Kay palipayon man ta sa Ginoo sa atong paghandom sa kaluwasan. Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato. Ang essence manggod sa Shabbat is to remember. Kita mo remember ta dili tong salvation sa Egypt. Kadi man ta hituhanon, Kristiyanos man ta. Ang atong hinumduman kaluwasan hanggang Kristo. Kanusa? Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Ginoo kanato. Although ang pagluwas is proseso, pero ang victory day kana bang culmination ba? Dili Biyernes, dili Sabado, ngano man. Atong basa ng Bible, ngano di gyud pwede na special day nga ato na i-celebrate. Unang Korinto 15:14.
Kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo. So daw, kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali o kawang usab ang atong pagtuo. Ibutang ta, namatay ang Ginoo sa cross sa Bernes. Pagkasabado, tuwa sa sepulker. Nakaabot mo ka sepulker sa lubnganan sa Ginoo dito sa Jerusalem. Ibutang nato nga namatay sa Bernes, gilubong sa Sabado, wa na banhaw. Unsa man mahitabo sa atong salvation? Useless na nga kamatayon na Jesus sa cross kung wala siya mabanhaw sa adlawng Domingo. Sa ato pa, asa ta dapat mo celebrate? Sa pagkamatay, sa pag-adto sa lubnganan, o sa pagkabanhaw? Sa pagkabanhaw, mo nang sakto ang Katoliko, Domingo sa pagkabanhaw ang atong pag-rejoice nga naman nabanhaw ang atong manluluwas. Kandidato ka, pwede ba di ay na ang kandidato inihapay pa mag-celebrate na sa kadaugan? Nahitabo na sa Panglaw, nag-ihaw na siya baboy, kay daog naman siya daw. Lamang man siya mga boto, lamang. Ingon ang mga tao, kagawad, daog na ka, halapat ka na tong baboy, lipay na sila. Napapay di barangay dito ka, wa pa mahumag counting. Karon kay pagtotal na gyud sa final and official na counting, nahulog man siya. Mao nang mirise nga naman mag-celebrate lagi ho pamahuman. Mao nang sa ato sigurado gyud ning ato kanus ata mag-celebrate ang victorious day nga although namatay ang Ginoo, nabanhaw siya. So dito ta sa pagkabanhaw, ang Domingo nga pagkabanhaw. Although ang tanang adlaw pwede man ta mo simba. Nakita misa sa Lunes hangtod sa Sabado, pero ang atong katibuk-an isip Kristiyanos mao na ang Sunday. Nga naman mao man na ang pagpahigawas kanato sa Ginoo sa salag kamatayon. Ang Israel, ang ilang gi-celebrate ang pagkagawas sa pagkaulipon ni Pero. Kinsa si Pero ganito? Pero mao ang great Satan. Siya ba yung isimboluhan kay typology naman gud ni? Katong nahitabo sa Old Testament, si Pero nag-symbolize kang Satanas na nag-ulipon nato sa taas nga panahon. Ang Dios gipagawas sila sa kamot ni Pero. Kita usab gipahigawas sa Dios pinaagi kang Kristo, gipahigawas kita sa yawa nga nag-ulipon nato. Ang mga Hudiyo mag-celebrate sa kagawasan sa Ehipto. Kita mag-celebrate sa kagawasan ni Jesus nga gihatag nato, kagawasan gikan sa sala ug kamatayon. Mao na nga lahi ang ilang celebration, lahi ang ato. Kang ila paghanduman sa Egypt, ang ato paghanduman kang Kristo nga maong nagtubos nato, nagpahigawas ka nato sa pagkaulipon sa yawa. Mao na ang ato Domingo sa pagkabanhaw. Every Sunday maghandom ta, magmisa ta. Anong sa may nasa misa? Do this in memory of me. Di ba mo manay sa Sabat? 5:15, hinumdumin ninyo nga naulipon kamo tungod ni ini, maghandom kamo sa adlaw pakulay. Remember sila kung sa puy ato, buhata kini sa paghandom kanako. So kita magmisa ta pirme. Kada Domingo, magkatiling banong ta sa pagmisa, aron handumo nato ang atong manluluwas. Sumaon na nakita, Domingo na ang atong celebration. Kaya nga naman, kadtong sa Old Testament, landong lang to. Ang reality, kining gihimo nato na Katoliko. Palakpakan nato Ginoo. Sumaon na, naagyod tay katilimbanon nga pagsimba. Og ang pagsimba kinahanglan gyud nga naay halad.
ang worship sa Old Testament naagyoy i-offer. Dinhi sa atong worship sa New Testament naapoy sakripisyo halad. Ang Ginoo dili na siya modawat og halad nga hayop ang dugo ipatulo. Never na ang Ginoo modawat ni anang maong halad. Unsa naman ang dawaton sa Dios nga halad sa mga Kristiyanos? Hebreo kapitulo 10 versikulo 5. Dili ka gusto og sakripisyo og mga halad nga mananap. Ang Dios gitapos na niya nga during worship di na siya modawat nga napay hayop nga patyon o i-offer kaniya. Dili na ang Ginoo mahimuot ni ana. Unsa man nga halad ang gikahimut-an sa Ginoo, dili ka gustog mga halad nga mamananap apan gianda mo ang usa ka lawas. Mao kita sa panahon sa atong pagsimba, ang ato nang ihalad mauna ang lawas ni Kristo. Kay ang Ginoo dili na siya modawat og halad nga hayop. Ang pagsimba nga iyang dawaton mao na ng pagsimba nga naghalad sa lawas ni Kristo. Mao nga kining mga dili Katoliko nga nanimbag way misa, dili na tinuod na simba. Simba-simba ra na. Mag-praise the hallelujah ka, pag-way sa Eucharist, dili na pagsimba. Ang saksi ni Jehovah, wa may simba namo, ang mo simba, study man. Di na tinuod na pagsimba nga naman, walay gihalad na lawas ni Kristo niya. Ang Ginoo, ang pagsimbang dawato niya, kanang naay lawas sa Ginoong gi-offer. Pangutana, unsa man nga simbahan nga nag-offer og lawas ni Kristo ngadto sa Dios nga Amahan? Ang simbahang Katoliko. Mao nga ang tinuod nga pagsimba nahitabo dinhi sa simbahan nga gitukod ni Kristo ang atong gihalad sa Dios. Ang halad nga lawas ug dugo ni Kristo mauna ang pagsimbang dalawaton sa Dios. Palakpak atong Ginoo. Mao nang ayan ang panimba dito. Kay bisan pa matiguang mo dito agad mo kasimba. Ang pagsimbang tinuoray niya sa atong simbahan, dili na siya mo dawat og halad nga mananap. Ang lawas na ni Kristo nga gi-offer sa pari ngadto sa Ginoo. Nakadumdum mo sa panahon sa misa nga moingon ang pari, ang akong halad ug ang inyo sa mga halad. Kadumdum na. Pangutan-on ta mo. Unsa man ang inyong halad? Kay kung di mo katubag ini, wa pud mo kubod kasimba. Kinahanglan makahibalo ta unsa na nga halad ang buti pasabot. Ang akong halad. Kana? Pare man ang akong halad. Ang halad na niya nga lawas og dugo ni Kristo ngadto sa Ginoo, nga dalawaton sa Ginoo, ang maong worship. Ang inyong mga halad, unsa man na? Ayaw gyud ibutang sa inyong panghuna-huna nga mauna ang halad nga 20 donot. Although importante, sa ako nang giingon, unom ka adlaw nga pagtrabaho, Domingo ang atong Sabat o rest sa mga Kristiyanos, magdala po taghalad sa Ginoo. Pero kanang giingon diha sa misa nga ang ako ug ang inyo mga halad na ay mas labaw nga importanteng halad nga atong ihatag sa Ginoo, nga dili ang kwarta og sinsilyo nato nga murag tingga nga makolektor nagsarasa na sa kabugat. Di na mao. Partly na, pero di na mao ang pinaka-importanteng halad nga atong ihatag sa tinuod nga pagsimba sa Ginoo. Gusto mo mahibalo sa nakalara? Para makasimba gid mo ba? Di mo mga tanana, ay di po nagtubag eh. Importante nga verse sa atong kinabuhi aron makasimba gyud ta tinuoray. Roma. Ilista gyud na sa bersikulo kay para makasimba na ta ani.
Roma Kapitulo 12, versikulo 1. Paminaw, kaya akong basahon. Busa mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong mga kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad balaan makapahimuot kaniya, mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Unsa daw ang atong angay ihalad sa Ginoo nga mao ang matuod nga pagsimba? Ihalad ang inyong kaugalingon nga buhi balaan ug makapahimuot sa Ginoo. Mao kini ang halad nga dalawaton sa Ginoo. Mao kini ang matuod nga pagsimba kaniya. Nganong buhi man, nganong balaan man, nganong makapahimuot man, nganong maumana ang tinuod nga pagsimbang dawaton sa Ginoo. Unsa maning buhi? Nganong buhi? Kay daghan karon nga naglakaw-lakaw ug naglingkod diha nga dugay nang nangamatay. Tagaan ta mo mga bersikulo nga dugay na tang namatay. Unang Timoteo 5:6. Apan ang biyuda, kisa may biyuda din tas kamot. Oh. Apan ang mga biyuda, giuda gid mga biyuda. Apan ang mga biyuda nga mapatuyangon sa kahilayan. Kamo, mapatuyangon mo sa kahilayan. Apan ang mga biyuda nga mapatuyangon sa kahilayan, patay na sa espiritu, apan buhi pa sa lawas. Unsay bagay ini? Kung naata naglunang sa sala, kung naata in the state of grace, ang atong estado patay. Mosimba ka, unsay gusto sa Ginoo nga ihatag? Buhi o patay? Itugyan ang inyong kaugalingon nga buhi. Pwede pasabot, buhi sa grasyang makasantos. Kanang mosimba ka, nga naa ka in the state of sin, ang imong estado patay. Episodos 1, mga patay kamo sa inyong kasalanan. Aron nga ang atong pagsimba dalawaton sa Ginoo. Ang atong pagsimba tinuod. Kung naaman ta sa state of sin, patay ta, kinahanglan gyud tang mabuhi. Kanos aman ta mabuhi? Kanos ta mabuhi? Kung atong na-examine ang atong kaugalingon nga kita patay, need yun nato nga mabuhi. Pero kanus aman ta mabuhi? Ug sa unsang paagi mabuhi ta aron nga panahon sa pagsimba, buhi ta atubangan sa Ginoo, balaan ug makapahimuot kaniya. Tubag Juan Kapitulo 20 versikulo 21 hangtod sa 23. Mao kini atong mabasa. Unya miingon si Jesus kanila, mainyo ang kalinaw. Ingon nga ako gipadala sa amahan, ipadala ko usab kamo. Papa, gisulti niya kini o gihoypan niya sila. Ingon si Kristo, kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, kini mapinasaylo. Kung dili ninyo pasayloon ang nakasala kaninyo, ang nakasala, dili usab kamo pasayloon. Unsa man siya?
Mao ni ang pagtukod ni Kristo sa sakramento sa kumpisan. Pagtukod sa Ginoo sa sacrament of confession, gihuypan sa Ginoo. Mihuyop ang Ginoo. Pangutana, ngano nga mihuyop man ang Ginoo? Kanos aman unang mihuyop ang Ginoo? Kanos Kanos Very good. Sa dihang iyang gihimo ang tao. Mao kadto ang unang higayon sa Biblia nga unang mihuyop ang Ginoo. Genesis 2:7. Mikuhang Ginoo gyuta, giporma niya nga tao, murag minatay nga bangkay. Nasa lungon ba? Way kinabuhi. Unsa gihimo sa Ginoo? O gihuypan sa Dios ang duha ka buho sa iyang ilong sa ginhawa sa kinabuhi, og ang tao nga way kinabuhi nakabatog kinabuhi. Mo nang tanawa ang ilong sa inyong katapat. Tanawa sa humana. Humana ba nyo kitanaw? Gililiin nyo? Unsay porma? Unsay porma sa ilong sa inyong katapat? Kon ang ilong sa inyong katapat nangalisngag, ang buot ipasabot ni Ana, nasobrahan ka na sa paghuyop. Mo nang kining akong ilong nalisngag pud di gamay. Nasobrahan ang pud di gamay ba? Pero no matter what, ang atong ilong mga lisngag, ang importante nga nagyo bangag. Kay kung ang ilong way bangag, di na ilong hubag na. Pero salamat sa Ginoo, taliwala sa kalisngag sa atong mga ilong, doon na may bangag, makaginhawa ta, so makahimaya o makadaig ta sa Ginoo, palakpakan natong Ginoo. So in short, ang paghuyop, paghatag na o kinabuhi sa usa ka butang nga patay. Sa ato pa, kung ang atong estado patay kita tungod sa sala, na ay bag-ong kinabuhi. Buti pasabot, di ko malikayan nga kita makasaha man gyud ta. So once nga makasala ta, nahibaw ta nga ang state nato is naata sa mortal sin, patay ta. Mo nang mangumpisal ta ni Father Hitson, aron nga makabatuntag kinabuhi para inigsimba nato unsa man ta. Buhi ta. Unsa kay dawaton sa Ginoo pagsimba? Ang iyang dawaton nga pagsimba ihalad ang inyong kaugalingon nga buhi. Bahalag wa kay 20 donot basta buhi ka. Importante na nga pagsimba nimo nga Lord, mosimba ko nimo Lord. Buhi ko Lord. Buhi ko Lord sa grasyang makasantos. Ang imong pagsimba hangpo na sa Ginoo. Pero magsimba-simba ka, napatay ka, mga isa mo kinabuhi dito ni Father. Pinagi sa sacrament of reconciliation. Mo nang nindot pagyud ni nga timaha, isa magyapon ni kaadlaw ni pagsimba. Pero wala magyud tay oras. Mo nang daghang salamat, I hope katong gamay nato nga pag-share ninyo. Balon na to sa inyong tibuok ka kinabuhi. Lord, gusto nako nga mosimba nimo nga buhi. Mo na nga Lord, o makasala ko Lord, mundangop ko sa kumpisalanan aron mabuhi ko pag-usab o matubang ko nimo, dawaton nimo ang akong kinasing-kasing nga pagsimba. Amen.